Yuta sa Sitio Macvi, Barangay Binalew, di dahili mga mulupyo sa maong dapit, ingon man sa silingang barangay Sagsungot, naglisod sa pag-agi. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Bisan pa man sa mga abiso sa mga opisyales sa barangay, aduna gihapoy mga tawo nga pugsanon kayong miagi niining nagpundok nga yuta nga bibabag sa dalan human atong pag-ampangpang. Pasado alas 4 kagahapon sa hapon, giingong mihinay-hinay na og dahili ang yuta dinhi sa Sitio Macvi, Barangay Binaliw. Bisan pa man og gihatagan na sila og warning sa kadagkuan sa mga barangay, aduna gihapoy pugsanon miagi tungod kay nagdali sa ilang mga trabaho. Idalian kayo, duty mo. Awa lang ko, kita lang, wak man yung lihok na. Ditso lang ko. Samtang kining administrative aid sa Cebu City Hall nga si Hermes Sukib, kinsa mo'y mimaniho sa bulldozer, misaysay nga iya ang tanggisuwayan sa paghawan ang dalan. Apan kalit lang kaayo nga midahili ang dakong pundok sa yuta, hinungdan nga nakadesider siya nga undangon una kini. Mas delikado kung doon ay mahitabo kay wala di sila kabantay, mutagag pa niya makagi sila. Anhan ang disgrasya. Gibuhat ako kagabi nibalibad jud ko sa kuan kay mas delikado sa ekipo ug ako. Kung ako yung trabaho ng gabi, di ko kakita sa yuta. Unsay lihok sa yuta kay gabi So ako silang gipasabot nga kung mahimo buntag na to trabahoon nga makakita ta sa posisyon sa yuta. Tungod sa naitabong pagdahili sa yuta, bugsano na lang ang miagi dinhi sa sapa ang mga habal-habal driver ug mga residente nga gikan sa barangay Agsungot. Gani tungod sa kalisod sa dan, nagtinabangay pa ang tanan aron makasaka lang ang motor. Ang special teacher nga si Adela Apas, usa lang sa mga residente nga nakareklamo sa mga hitabo. Matod pa niini nga magpaabot na lang sila kung kanus mahawanan ang dalan apan ilang panghinaot nga unta mahipos kini sa madaling panahon. Ay nahasol gyud kaayo. Lapay mining masakito ning akong kuan tuhod na may mga kuan dinalian nga trabaho tumis eskwelahan buntag sayo akong estudyante modulhog og sayo ganyan is naog og sayo ngitip pa kay maglakaw pa dong Binalew. Karon hinaot unta nga naa say motabang anang karsadaha diha kay daghan kayong kuan napiktuhan kani mga barangay sa bukid. Samtang kining tagiya sa panimay nga si Jojo Villarin, wala usab mahadlok sa mga panghitabo tungod kay ikaduha na kini nga higayon nga midahili ang yuta din unang nahitabo niadtong tuig 2011 ug nasundan kini karon. Apan gipasabot usab ni Villarin nga kun ugaling angayan silang muhawa andam usab silang mubakwit. Kanalo sa mo basig mo. Naman kay namay nauwang din nga sapa-sapa sa luyo. Di raman kay siya kuan kay kuan man di man kay bakilid gyud. Mang kuan magsige mig kadungog dia kuan ya mga bata na kuan lang gi balhin sa kuan ugangan. Si Binaliw Kapitan Wilson Bacor mipadayag usab nga ilaunang paabuton ang rekomendasyon gikan sa Mines and Geosciences Bureau nga mususi sa dapit kun angayan na ba nilang pagahimuon ang clearing operation. Waiting lang ta sa advice nila ni Konsehal Dave sa disaster kay mura nagki-coordinate na sila sa DNR sa MGB para ma-check yun ang kuan ba. Kuyawan man sila o inig bulldoze pa. Vibrate ang yuta kasi lugang pa niyang tagak niya. Kuyaw kaayo ang safety sa atong operator. Leslie Caminade Vistil, News 5. Padayon pagyapong gitino ang hinungdan sa kamatayon sa duha ka magsuong sa Alcoy nga giingong nahilo sa gikaon ning beef loaf. Botulism mao'y gidudahang hinungdan. Dennis Tanok, Sugin Limi. Botulism, usa ka makamatay nga klase sa food poisoning nga sagad makuha gikan sa canned goods o mga processed food. Sa inisyal nga pakisusi sa Food and Drug Administration o Regional Epidemiological and Surveillance Unit 7, mitumaw nga pagduda nga ang botulism mo'y nakaingon sa kamatayon sa duha ka magsuon didto sa lungsod sa Alcoy niadtong miaging semana. Dilatang beef loaf mo'y gikaon sa magsuong Levi Iman, 18 anyos ug manghod niining si Liza Marie, 17 anyos. Ang botulinum toxin nga makita sa ubang canned goods o processed food dili mamatay bisan paglutuon ang pagkaon. Open naman ang lata, so di ta kay og na bag dito lumping or buslot or other
kuan nga mahimong imingon ta nga na-expose na contaminants. So Sa pagkakaroon, igo lang nga nagduda ang Health Department tungod kay ang RESOG ug National Meat Inspection Service kun NMIS Region 7 ang mahimong mukumpirmar. Basihan ang mga manifestation lang kay parehas man gid sila manifestation katong grabe gud nga sakit tiyan or severe vomiting, abdominal pain or cramps plus severe vomiting. Mukit-in po siya sa criteria nga botulism. Si Romeo Capa, ang Technical Director sa NMIS 7, mibutyag nga pagkakaroon, dili pa nila masuta ang duha ka lata sa beef loaf nga gikan sa tindahan nga gipalitan sa magsuong iman kay dili pa nila magamit ang ilang laboratorio. Gihangyo ni Capa ang DOH ug DOST pagsuta sa maong mga dilata. Kini siya is anaerobic organism, meaning siya mabuhi siya kung may hangin. So possible nga kung dilata kasi yan hermetically sealed, dapat walang hangin sa sunod. So they have minsan nakuha. But kung nai siya botulinum, ang mahitabo sa dilata buburot. Kasi ang Clostridium botulinum is a gas former, meaning nagpo-produce ng gas. So pag nagpo-produce ng gas, buburot yun. And yung worst case is mabuto pa ang dilata niya. Tungod sa maong insidente sa Alcoy ug tungod sa daghan pang mga pagkahilo kaniadto, padayon ang paghangyo og pahimangno gikan sa tanang mga ahensya sa panluwas ngadto sa tanang konsumidor. Way komo sa pag-double check nga limpyo ang tanang kaunon. Dennis Tanok, News 5. Gi-evaluate pa sa buhatan sa Visayas Ombudsman ang hangyo sa usa ka magtiayon nga ipaimbestigar ang duha ka midwife sa birthing center sa Badian. Ang suwat reklamo sa magtiayong Benjamin ug Regina Javierto nga nadawat ni Deputy Ombudsman Pelagio Apostol Jr. misaysay sa pagkamatay sa ilang masuso human balibari si Regina nga makapanganak sa maong birthing center. Matod ni Apostol, kung mapamatud-an nga doon negligence ang gireklamo mga midwives sa Badian, tabangan sa iyang buhatan aron makasuhan ang gireklamong mga midwives. Misugyot usab si Apostol nga base unya sa resulta sa ilang investigasyon, mahimong ipadangat ngadto sa Professional Regulatory Commission ang kaso sa midwives aron mabawian og lisensya. Natagak sa tricycad ang masuso sa magtiayong Habiro human kini gipanganak samtang nagpadong unta sa Badian District Hospital human balibari ang magtiayon sa birthing center sa ilang dapit.